The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nining tora dapit ako kaninyo nga mga kaigsunan diha ni Kristo sa pagpangandam sa inyong kaugalingon. Let us prepare ourselves. Una, pag kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, kikinahanglan ang atong paglimpyo sa itong kaugalingon nga kalag, pinagi sa pagsugid sa tanan na itong mga sala nga nabuhat ng adlaw. 1 John 1:9, which is the recovery technique. Nagaingon ang 1 John 1:9 in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Galang kanimo higala, nga wala pa'y kaluwasan, ikinahanglan ang imong paggamit sa imong kaugalingong kaubuton, your free will, paghimo og desisyon. The most important decision you can make throughout your entire life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amana mo nga Diyos, niya kami sa imong tubangan karon. Nagapasalamat kami kanimo Diyos sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Bisan dili kami takos sa imong pagkaming ipabuhi, nagaginhawa pa kami askil pa ang among panglawaso. Lanti pa kining among pangunaw na kining tanan grasya. Umikan lamang kini sa imong gugma, sa imong kaluoy, ug sa imong kortesiya. We do not deserve it, we do not work for it, we do not earn it. Busa nining adlaw Diyos, andama kami, tangtanga ang mga babagan ni sa mga naon, aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Nining among Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. King tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, naniya kita sa atong paghuman nining atong duputan nga pagtulunan nga naguluhan og the Doctrine of the Great Power Experiment. Okay? So ato namang gibiyaan kadtong pipila ka punto kagahapon og kita nga mga Kristohanon, mga anak naman kita sa Dios, diha man kina atong gikuha ang prinsipyo di sa John 1:12 nga nagaingon nga we have the right to become children of God now that we are saved through faith in Christ. Now,
Samtang si Ginoong Jesucristo dinhipa sa kalibutan sa iyang first advent, ginamit ang iyang mga kinaiya nga duha ka kinaiya hypostatic union kining buot pasabot. The nature of man, which was 100%, and the nature of God, which was also 100%. Apan si Ginoong Jesucristo wa siya mogamit sa gahom siyang pagka-Dios. Only his humanity. Until hangtod siya nakakabot yun sa iyang mission sa pagkabot sa cross, sa pagpakamatay tungod sa itong mga sala. Og siya nagmadinaugon over sin and death when he went to the cross. Now, diha sa 1 Corinthians 5:21 nagaingon kining pulong sa Dios. God made the Lord Jesus Christ, who knew no sin, to be sin for us, or on our behalf. Now, sige, ang Diyos nga mahan pasangil ingon ta, imputed sa hingpit nga pagkamatarong ni adtong mga tao nga motuo kang Ginoong Jesucristo. It is God who imputes perfect righteousness. Mao na nga ni a fortiori logic nga itong gisgutan, ninomdom ka? Kini nga fortiori, Latin kini nga pinulungan. A fortiori logic. Kini ang logic ni Apostol Pablo. Hatagan ka na ako og ehemplo mahitungod nini. Kung ikaw makadagan og 5 ka milya, so sayo na nimo idagan ang 1 ka milya. Gusto? If you can run 5 miles, it is easier for you to run 1 mile. So mao kana ehemplo ang niya ng a fortiori logic. Nga okay. Kaya nga itong kahimtang ingon nga mga tao, okay? Tanang tao, tanang sakop sa kaliwatan sa tao, naduhig, nakapanunod, naangin ingon ta sa original nga sala nga nabuhat nila sa atong unang ginikanan si Adan ug ni Eva. So, ang atong kondisyon before we were saved, okay ni. In fact, this is the formula that one can be condemned. Okay? Okay. Can be, separated totally from God. So, mo niya yung formula. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang kahimtang natong tanan nga mga katawan sa upat na maluwas, kita tungod kay na panunod man nato ang salang panulundon nila ni Adan ug ni Eva, then dugangan pag yun sa kinaiyang makasasala nga niya na ni tapot na yun sa atong tanang silda sa atong kalawasan na mo kanay mga nod-nod nato sa pagbuhat og sala equals spiritual death. Kung sabot pasabot sa spiritual death, kini panultihon nga nagkahulugan og hingpit nga pagkahimulag sa Dios. Ang bot pasabot, hingpit nga nahimulag ang tao gikan sa Dios. That is spiritual death. Total separation from God. O kining maong kahimtang, this very condition rendered us savable. Ang bot pasabot nga kining kahimtanga mo ay nakapahimo ka nato nga may puruhan na nga maluwas. Kaya kita mga katawhan, all members of the human race were in a depraved condition, condemned and judged tungod nining maong kondisyon, nining kahimtanga. Karon kay mao maning kahimtanga, mao na qualified that made us qualified to be saved or qualified to be savable. Nagkasabot ka? So, ang buot pasabot nga matag tao may puruhan.
nga siya mahimong magtotoo. He is a potential believer. Depende sa iyang unsa. Iyang himuong desisyon. Mutuo ba siya kang Kristo o musalikway ba lang? You see? So you know the result. That is the stimulus nga gihatag sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Maluwas ka. Na sa John 3:36, he who believes in the Son has life, eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Kanang wrath of God is the gitawag sa kadaghanang impyerno. You see? So, dili kita maluwas tuod. Pinagi sa itong mga maayong binuhatan, dili. Dili ka na maoy paagis kaluwasan. Kana resulta lang sa tinuod nga pagkaluwas nimo. That's only a result. Good works is a result. Di ba ako nagi hatagan ka o kaamgid nining kanang the cart before the horse or horse before the cart. You see? So di man mahimo nga muuna ang unsa karwahe kaysa kabayo. Ang kabayo gyud maguna. Kaya sa mapagdagan sa karwahe kun way magaguyod niya ng kabayo. You see? O atong gibalik ini nga kung ang imong mga binuhatan mo imong unahon dili ang pagkaluwas, then sama ra na nga kanang the cart before the horse. Kasabot ka? So, ang Titus 3:5 nagaingon, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us through the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Diha usab sa episode 2, 8 ug 9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. Now, si Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao, dinhi sa kalibutan, sa iyang pagkabuhi ba, while He was alive, diya sa Lucas 2:51-52, nag-iingon, si Ginoong Jesucristo nakakat-on sa pulong sa Diyos. He learned Bible doctrine. He increased in wisdom and stature and in favor with God and men. Okay. So mo na nga siya nagmadinaugon kay nagatubo man siya gyud sa pulong sa Dios. Now, mo to si Pablo nga apostol nagaingon diya sa 2 Timoteo 4:7, I have fought the good fight. I have finished the course. I have kept the faith. Now, so morning, atong gihisgutan nga the great power experiment sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo o sa simbahan, nining panahon sa simbahan. I repeat, the great power experiment of the following hypostatic union of the Lord Jesus Christ and of the church age. Now, unsa may basihan sa panalangin? Unsa may pasabot? What is the basis of blessing us? Now, ang tinuod ni mao kini. The basis o basihan sa pagpanalangin na unya nato. Panalanginan ta sa Dios. Pinagi lamang sa imputation sa Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong nganhi ka nato. Sa iyang murabag mikuhag tipik ang Dios sa iyang hingpit nga pagkamatarong gisulob ngani ka nato. Niya ang panahon kita naluwas. So, mo nay basis, mo nay basihan sa pagpanalangin ka nato. Dili ang atong mga binuhatan nga tawhanon, not on the believer's human works. Dili. So, okay, ako malikon nga ang real imputation, nagpasabot kini that all people's spiritual death before salvation,
pinaagi sa imputation of Adam's original sin. Mo ni real imputation. Ang judicial, mao kadtong espirituanong kamatayon nga nahiaguman ni Ginoong Kristo dito sa cross. Mao ni judicial imputation. Now, sometimes si Ginoong Kristo miagi all the sufferings on the way to the cross. Now, what are the two powers that enabled him nga nakapalahutay niya to reach the cross and became victorious? Unsa man? Duha ka mga butang. Ang pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo, gahom sa Espiritu Santo, sud sa prototype divine dynasty ni Ginoong Kristo. Mao ni una. Ang ikaduha, plus H. Okay? Mao na ginganlan og sharing the happiness of God nga mo resulta sa pagkakontento. It results to contentment. Now, sayo naman kita, ang contentment has to be learned as what Paul said. Mao na gisulti ni Pablo. But let us elucidate, no? Sa pagka-labaw magagahom sa Diyos Espiritu Santo, ngadto sa pag-antos ni Ginoong Kristo, ngayang giagian. Si Ginoong Kristo was victorious tungod kay siya nagapuyo kanunay dito sa iyang prototype divine sphere. Mao to'y nakapahimo niyang mannaog that made him victorious. Alang kanato, mahimo putang mga mananaog if we reside in our operational divine sphere. Nakasabot ka ba? Kaya atong lugar o dapit nga puluyanan, mao man nang nganlan nga operational divine sphere. And remember, it is a mental attitude. It is a system of thinking niya sa atong pangunahuna. Nga kita makapuyo niya ng operational divine sphere o mahimo usap kita mga mananaog na niya sa atong pagpadayon, sa pagtubo sa pulong sa Dios. So, gikinahanglan nga kita magalakaw pinaagi sa Espiritu Santo. Ephesians 5:18 o Galatians 5:16 na diha padayag diha. Now, si Ginoong Kristo nga way labot sa salagi, himo gyud siyang sala. He who knew no sin was made sin for us. Kaya ang tanan nato mga sa gi-impute ngadto kaniya sa Dios nga Amahan. Di man man is totally depraved. Ambot pasabot sa depraved. Nga wa siya mahimo siyang kaluwasan. Di siya makaluwas siyang kaugalingon. He can never save himself. Gawas lang sa paagi sa Dios except God's way, which is the perfect way of salvation. Ug timan nga si Kristo mao lamang ang bugtong paagi sa kaluwasan. He is the only way to salvation. Pinagi sa atong pagtuo kaniya ingon nga Dios ug manluluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Way laing manluluwas, siya ra gyud. Acts 4:12 ang gisulti. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. So, si Ginoong Kristo midawat sa judicial imputation dito sa cross. Apan, ang paggalabawang makagagahom sa Diyos Espiritu Santo mo ay naga-sustain kaniya. Okay? Mo ay nagapalahutay kaniya. O dugangan pagyod sa unsa kanang plus H ni Ginoong Kristo nga diha sa iyang sulod. Ang iyang pagkakontento whether in prosperity or adversity. Sumasa nga gilatid ni Apostol Pablo nga kitang mga magtotoo
Be contented, whether abased or abound. Manigingon niya. Sa pagka-adunahan ba o way nahot, see? Be it in prosperity or in adversity. Now, timan ning 5 ka problem-solving devices nga nasuod man guni, nalangkob kini sa area of spiritual adulthood. Dunay 5 ka mga problem-solving devices nga nasuod niining maong area sa spiritual adulthood. Ang nag-una nini, personal love for God. Ang atong personal nga gugma ngadto sa Dios. Ikaduha, ang atong impersonal nga gugma ngadto sa tanan nga katawhan. Impersonal love for all mankind. Ikatulo, inner happiness. Kalipay nga sulod nun. I hope mudawat ka niya ng binisaya nga akong pag-ubad. Sulod nun nga kalipay. Inner happiness. Ikaupat, ang atong personal sense of destiny. Atong pagkasayod na. Pagkatino na yun na to. Ang atong dadangatan unya. That is personal sense of destiny. Ug ang ikalima, ang atong pagkaokupado sa persona ni Ginoong Jesucristo. Our being occupied with our Lord Jesus Christ. So mo na nga, okay. So, timan niya, 1 to 5 problem-solving devices, the area of spiritual kanang adulthood. Mo kadto, personal love for God, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny, and occupation with Christ. O bahin sa area of spiritual childhood, atong pagkabata, mao kini 5 pod ka problem-solving devices. Nasuod niini mao kini: rebound, pagkumpisal, feeling of the Holy Spirit, pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Ikatulo, faith rest drill, ang pagtuo nga nagadala o kapahulayan. Ikaupat, grace orientation, ang atong pagkahiluna sa grasya. O ang ikalima, doctrinal orientation, ang atong pagkahiluna na sa pulong sa Dios. Ug tuod ayo kalimot niyantong ato nang hisgutan ni taud-taud na sad ni ang 3 spiritual skills. Namdong ka ba? Dunay 3 ka spiritual skills. Nag-una nini, spiritual self-esteem. Ikaduha, spiritual autonomy. O ang ikatulo, spiritual maturity. Now, kining spiritual self-esteem, of course, you know the meaning of esteem, self-esteem, meaning self-worth. Na kay masinati ng bili diha sa imong kaugalingon. Nga wa man ka magpahambog no niya na ang bili nga imong sinati mao ka ng doktrina pulong sa Dios mo'y nakapahatag kanimo niya ng kaligon sa pagsalig na sa unsay gihatag sa Dios diha kanimo. Self-esteem. Okay? Kaduha, spiritual autonomy, ang imong pagka-independyente na. Ikaw independent. And then, spiritual maturity, ang imong pagkahamtong na. Spirituanon. So, ang spiritual self-esteem, hisgutan din nga cognitive independence. Spiritual autonomy is cognitive confidence. Ang spiritual maturity, cognitive invincibility. Okay? I hope din na hindi mo makalimtan usab.
So, ang great power experiment is available to every church age believer. Available. Na, andam na, kanunay. O, di man di katong duha ka mga tinubdan, the two sources sa gahom nga na sinati ni Ginoong Kristo. Una nini ang pagka-omnipotente sa Dios nga Amahan ug sa Dios Espiritu Santo. Now, related to living inside sa iyang prototype divine atmosphere. O ang ikaduha nga source, sharing the happiness of God. Ang sulod nun nga kalipay. Now, on God the Holy Spirit's omnipotence related to residence inside the prototype divine atmosphere. Ang atong Ginoong Kristo was impeccable. He never got out sa prototype divine atmosphere. Dito rin siya nagapuyo. Ang atong Ginoong Kristo was the very first person nga mipuyo sa iyang divine atmosphere prototype. And he proved it successful. Iyang yung prubahan nga kini magmalapuson. He proved it successful. And he left it to us. Iyang gibilin kini nga maong kadaugan nga tungod sa atong pagpuyo diha sa maong divine atmosphere. Gibilin ni Ginoong Kristo sa iyag yung tugyan na sa iyang espiritu ngadto sa iyang langit ng Amahan. And, into thy hands I commit my spirit. Diha iyang gibilin kining maong divine atmosphere nganhi kanatong mga magtotoo. Kasabot ka? So the process to be successful on this is feeling of the Holy Spirit plus Bible doctrine. Mao ni ang ingon ta open secret alang kanatong mga magtotoo. Si Ginoong Jesucristo namatay spiritually at the cross. He was the only qualified Savior to save us. Ngano? Tungod lagi niya itong 5 ka mga hinungdan nga siya ni kwalifikar pagkamanluwas umikan kay iya man kining natuman ang mga qualification required for any person to claim to be the Savior. So, our Lord Jesus Christ was the only person who qualified. Ang number 1 ini, wa siya Adam's original sin, wa siya old sin nature, wa siya nabuhat bisag gamay sa da, na nag-iya siya hingpit nga pagkamatarong, o siya lamang ang hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. He was the only perfect member of the human race. So, morning 5 nga iyang he met all these requirements to be the Savior of the world. O, okay, manduan kita sa pulong sa Dios. Dili kay manduan, gihatagan gyud kita sa iyang napulo ka mga paagi sa pagsulban sa atong mga suliran. 10 problem-solving devices. O one of these problem-solving device is number 9. Ang number 9 is plus H, sharing the happiness of God. Only plus H. Now, kining maong kalipay, niya sa atong pangunahuna ka na, it's a mental attitude. O kining maong kalipay is not based on things, person, or circumstances. Gibasihan kini on the mind of Christ. Huna-huna ni Ginoong ito. 1 Corinthians 2:16. So, ayon ni Kalinti, the 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So, ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagamando kanatong mga magtotoo nga gamiton nato ang atong pangunahuna, dili ang atong pagbati.
The Bible mandates believers to use their mind, not their emotion. So, kay mao man ni ang mando sa Dios nga pagamiton lang ta sa atong panghuna-huna, dili ang atong pagbati. Then, what we need is knowledge, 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 knowledge. Mo nang ingon sa akong higala nga pastor, knowledge, knowledge, vitamin K. Knowledge. Ang kaalam sa Dios. Huna-huna ni Ginoong Kristo. Huna-huna sa Dios. Dinhi kita kutob, dinhi ato pagtuon sa great power experiment. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong pagpadayon, sa pagtudlo ka namo sa imong kamaturan. Salamat ni among tunano Diyos nga great power experiment. Nga gahom nga sinati gayon ni Ginoong Kristo. Samtang din pa siya sa iyang hypostatic union. Siya nagmaninaugon. Mao nga iyang gibilin kining maong gahom nga among kapahimuslan. Salamat o Diyos sa pagpa-tinaw nimo kanamo nining bahina. Ubani kami o Diyos sa among pagpadayon sa paggamit nining imong mga kamaturan sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Aron ang among kalag magatubo, makakabot. Yan ang among common goal, which is spiritual maturity. Nga diin, ikaw na mahimaya. Salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, gamita kini sa sabwag pagpakailap sa imong maayong balita sa kaluwasan o sa imong mga kamaturan. Salamat ng tanan o Diyos sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.